Si God ra jud ang makahatag sa tanan nimong kailangan diri sa kalibutan. Dili ta magpalayo no sa Ginoo no, kay kita ang luoy. Luoy kaayo ta kung malayo ta sa atong amahan nga gihigugma tag maayo. Ang tanang kamaayo maora gyud ang gusto para sa tua. Siguro sa di nato masabtan, siguro mamalit nato og sabot ang gipangbuhat ni God sa atong kinabuhi ba, nga kanang feel nato nga gipasagdahan ta sa Ginoo, nganong niagit ta sa ingani mga pagsulay, pero kanang ang mga pagsulay na anay purpose kay para ikaw mabag-o ka, kay para ikaw mahimo nimo ang dapat nimo buhaton. Anang sitwasyon sa atong kinabuhi na anay purpose. So kailangan mangutana ta sa Ginoo nga nganong na ingani man ni Lord, kay ang Ginoo mutubag gina siya sa imuhang mga question sa iya. Basta ayaw laglayo ang Ginoo. Mao gyud ang proseso sa kinabuhi nato no. Kailangan sa tanang sitwasyon kay diha man gud masukat sa Ginoo ang imuhang gugma sa iya nga bisan nidaan ka sa problema, bisan nidaan ka sa mingana nga sitwasyon nga dili basta-basta nga sitwasyon sa imong kinabuhi, pero nakita gyapon niya ang imong gugma sa iya nga nagpabilin gihapon ka nga lig-on, nagpabilin gihapon ka nga gihigugma nimo siya, nakita gihapon niya sa imong kasing-kasing nga bisan nahirapan na ka ning bangon ra gihapon ka nga para tuloy-tuloy lang jud ang laban, kay kabalo ka sa imong sarili nga para ra na sa imuha.